Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Ala! Hoy! Ginoo ko, Lord! Usa ka truck nga dunay sakay nga mga pasahero, hapit maano dihang nagka-landslide sa Cagayan de Oro City. Big time oil price hike, ipatuman sugod ugma kung asa mo abot sa 2 pesos kada litro ang taas presyo sa mga produktong petrolyo. Libuan ka tawo misalmot sa penitential walk sa Davao City kontra korupsyon. Tabo system o pagbalhin sa mga pasahero sa laing bus pag-abot sa guba nga kalsada human sa landslide sa Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon, isuspindi sa LTFRB 10. Mga pampublikong sementeryo sa Davao City, abligikan alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi karong October 30 kutob November 3. Batang Pinoy Games 2025, gisugda na sa General Santos City. Grandiosong opening, gipangunahan sa greatest Filipino athletes Manny Pacquiao ug Heidelin Diaz.